tawagan ng pagtagano. Pinadakin ni sa ka lalaki, yung mapatawag ang sangan nga Freddy. Hindi ba tanong doon sa radyo ni Ri Arellano. Kagsunan ang atong sender, si Freddy. Matod pa. Ginaingon ko nung ang gaba di magsawa pero tanaw nagumuragwa ko gabais ko kasawa. Siya man tingali hinoy gabaan ako. Pero ano yung masabtan ako sugilanon kung unsa gyud yung gabaan no? Di ano yun ako pagsugod ang tanan ha. Ay pagkapait yung pobrita. Buwar yung tao yung afford na to. Dato pa karon late zone gyud ta kung pagkaon nun. Pero dali sa natakihon. Pero sige lang. Gamay lang ko ang mankamot ang ko. So kuwang na ko ha nga madato ko. Ha! Di ara. Usa na likuwang nako. Kwarta na! Ay, naunsam. Kumurag ko kabuangon. Pagkakidot. Asa naman sinasawa na ko eh. Di na! Awa na. Di na yun makita. Ito ating alis ko sina. Kawatoon be. Karoon ipaluto ko ng buwad akong daan. Ay, paita ning asawa ta. Ato ta ng trabaho sa bay. Buntag udto hapon gabi eh. Hasta pa ini kadlawon trabaho gihapon para sa pana. Ay, pagkakidort. Ay, magkanta-kanta sa ako, be. Asa na tong sista, oy? Ay, di ay. Magkaskas-kaskas at kay iniguman og kaskas, kuskus tapos linabhan. Nigabot sa akong bana, di nakakaskas, di nakakuskus, kiss-kiss na sad. Ibaw mo kung sa kiss-kisson. Aw, ang tagip-tips liog. Hindi naman madaglogod. Aw, kiss-kissan na lang yun. Be, kaskas ata. Hadaan ba yun? Kung di arlig yung kadindis kusina. Naabot na naman gudi ay, dali aragod nimo. Pilar, mag-ados tong silingan, ha? Arong mangutang. Hmm? Oh, luto Aryo. Anta na. Hala no, buwad na sa. Ah, Sige mo lang taon, tag-recap na itong sudan dong, uy. kuan kining... Kini nga itong sudan, paita, maon niya itong usang adlaw. Buwad, gahapon buwad, karon buwad lang gihapon. Di ka ta masakit sa bato, Ay, ay. ayaw lang anak dayo. Kay sa masakit ang kasing-kasing kaon. Buwad. Oo. Sige tagbaboy, matakihon ta. Bitaw sad no, sakto sad Ilutuan na dito kay para makapamahaw na tataon. Maayon lang na kay natin sudan buwad. Ang uban taon asin ra nya ang uban target. Target. Patis bagay ning tudlo na to. Ah. Oh, nay kabala ka hapit tatabda to. Ganos aman? Natay kwarta. Tapoy mo, kakidot mo, ito'y luto na day. Day. Hoy. Klamo pa man noon. Bawo ni siya unsay ako paboritong sudan nga mao ni siya. Probida standard bagong ni sudan na namo to. Pero may magyud ning buwad. Uy. Anong ni ang sista din eh? Abi gani be. Kanta ko. Kanang kantang ni katong kantang paborito ni Noy Minggoy Adili si Armistice sa bayan. Mga katong kanta ni Doy Max Orban. Kene kantao na to be. Mentras magluto kani buwan be. Ani. Wan ako'y paglaong karong wala ka na ning dukan ko. Asa ko pangitaan ang banag-banag sa tungang gabi. Ako ba kini nga nakita ko daw dili katuhuan. Nagdamgo ba ako dining kahimtang ko nga daw sagbot na lamang. Pagkalahinag yun pagkadakuna sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot daw sawa na'y utlanan. Naugtas na intawon kining galamhan ko daw wala na'y kadampan. Ihila ko unta apan king mga mata naughan na sa luha. Asa na ako unsa kahay akong kapalaran. Magunsa na ako nini karong akong kalibutan. Wanay bili nahanaw ng bulawanong pangandoy ko idam kong paglaw. Ipakita ng
motorsiklo. Oy, si Parjowo ba yan? Ni Aman, dingil mo ka di. Narba ko'y utang sa yuha. Sabi tiglis yan. Tawar na, oy, bida. Pre, Ay, pre, Jowo. Oh, dali, pre. Hapit ka nga rin. Ari lang na diri mahaw. okay, sudan, pre. Unsa ba standard? O si standard, pre. Ay, kung unsay sudan na mo gahapon, si imrasad karon. Uy, wa, day bag-o, pre. Pero may lang standard, pre. Ay, sus ko, pre, mata, pre. Ay, bida. Papaday ka ka, panglabap lang ka. Pawais ako dong, uy, gikan pa baya ako naglungag, nagluto pag sudan, mangurog niya akong kamot, gikas init, manglaba na yun. Mabasa din kamot, mangurog na gining kamot ko. Ay, langga, napabakang ko yung sulubog na. Naapa, uy, ay kabalaka, sinukod na ng tanan akong buluhaton sa bahay. Sige, sige. Maumang ka ha. Lapag sukar dito kay Jaon ko bisita ay. Diyan, kinsa man? Ay, kinsa pa? Kasi pare Jowo. Nasad! Ay, nabuong taon ka na. Standard mo na siya. Pero may kinabuntag na mo ari. Sige na, pagsukar dito. Okay dong, Roger, copy. Roger Kape ha. Si Roger ng Kape. Probida. Hindi. Probida. Nyanas pa rin Roger Kape di ay ha. Ha? bungot si Nalip Itoy. pero may mga pe. Dili ay, pataka lang yung Kinsa tabi. na si Roger nga si Kape. Be. Silingan na nato. Usa. Dili ko an baka na bang moingon og Roger. Roger and out. Copy. Roger and out. Base 1. Roger copy. Dili copy nga mainom. Copy nga kopya. Wala mo pasabot. Si Kuha mo. Puloro din na. Sige, magsukar dito kayo sabot. May kaguto mo na Roger Kape ni mo. Probida. Pagdali ha, kay pakanon pa rin ko sa paridogo. Okay dong, sige. Saban. Copy. Kape na san probida. Mga ako lang kita. Sige. Sikwate. Botahin mo din na. Recorded by X Thunder Gaming. Kini ako asawa, komedyante kayo, sa itaray ba, murag Marcel Soriano. Ibawag niya sa seryoso ko, pero iyag yung kung pasiawan yun. Nga sa ay din ako kadawat sa komedya, ay blaron ko. Kunya, Dina, ikaw ba? Tay? Ay, kung narinig nagkabuang din ng bana ni mo. Ha? Hindi na parehas ni mong hanggawon og utok, ha? Ay, nahibaw ka na. Unsa na ka seryoso akong bana. Kung magsineryosad ko, basig duha na may dadus ospital, kay pulos na serious physical injuries. Ay, nanasat. Ako na sa imong kabuangan da. Na, don't worry, Tay. Be happy. Mudan din mo pili. Pili day ko. Di naman ko. Kisa mas pili. Kapoy, di mo tayo. Nakakila si mga anak. Kaya sa irver na ka. Ambot ni mo din na. Kano sa pagkakamataro ng utok mo. Tay, kanang mga tao nga seryoso, kasagaran rabaan na nila no, mga kuma. Kay kumba. Kumakaog kumo. Kanang dali na kayong masuko, mauna mo na makakita dayog away. Mao nga dili maayo nga magsineryoso. O laki, pero ay sa nagpalabi ng komedya ni mo nga wanas lugar. Kay buutan ko ng bana ni mo. Oo, tay. Sige, tay. Next time, tay. Wanay joke, tay, ha? Promise. Kini akong amahan, makomedyahan na noon ni siya. Kay naamayan po'y utok, ani nga, wider sad. Di pareha sa kumbana nga, tagsara kayo nga. Tagsara kayo makita ang tibuok ngipon ba? Kay tagsara kayo mong ngisi. Idor tawhana. Day! Ano ko? Yes. Ato na ka? Dere mong baon, oh. Yeah, ibahaw, day. Sa sudan na ni. Humba nga lasa. Batil ko rin mo, day! Dili kaayo tanto. Ay, pagkakanahan yun mo, day. Porbida sa dimoy. Ha? Oh. May nalang na nga kay dili kay katong standard na sudan. Wari ka mag-utan. Ansay ngan? Utan. Sige, pangumpra niya dito kay mag-utan ko. Ang giato na ko, ha? Sige, pag-umpra dito kay Anton saan ko, ha? Ay, kapoy ni mo. Ay, mo sunod akong gisulti. Bahala kay. Dawatan ang kaon mo, kana na. Porbida, ay. Kanang utan, ha? Para di tabi ay taon. Sige, Kana ano sa, sa? kana sa. Ano sa ban? Kana sa baon ng humbang lata. Ay, blaro! Yabag. Ang uban, gusto kay kumba. Ay, siya, ambot lang. Kilo daw, hana. Pagka di kinasabot, bahala to siya, ay. Hoy, hinaya nag-tok-tok ng pultahan kay maguba na. Unsa? Kadiyot! Hinaya ko nun na kay maguba ng among pultahan. Ay, ginoo ko maigking man lang ta. Oy, pare Jawo! Maningal ka sa among utang, pre? Dili Mario. Aw. Ikaw may akong tuyo kay kuan nagiana mong imong bana ba. Si Oh. pare pretty. Na disgrasya motor. Anin ko kayo? Ay, unsa? Karaan na Mario. Sa karaan! Pakulata ka, ha? Mo, pagtaro ka ng pagkataw, ha? Ayaw pamiday Ha? na Mario. Ha?
Joke, grabe tao to. Ayaw lang joke, Pero asang akong bana, ha? Asa? Ha, di ko mo dawat o komedya ng mga ingon anak, pre, ha? Pili ang tao ng imong komedyahan, nakasabot ka, ha? Mare, ang utang, pare. Oo, di ay no. Ba Ang nga utang. ko. Sorry, pre, aha ka. Ay, unsa ganito, pre? Ang imong bana ba si pare Freddy, nagiyan na mo, nga na disgrasya. Unsa? Ayaw lagi kasuk, maningil ko ron. Sorry, pre. Asa man siya ron? Ikarga naman tulog bulan siya. Unya ang motor? Ambot mo ron, nabungkag mo to. Ah, bungkaga! Kaluoy sa motor! Ayaw kayo pag ina-uwi, Mare. Uwi rin kayo. Ganyan, wag ka muhilak. Yung karon, motor ang mahilak. Wa pa man tumayimpas ang motor, pre. Ang di ko muhilak. Asa Maria, at to atong bana ni mo, pa sa ospital. Tuko ka? Ang utang, Oo. utang. Ang dito, dali mo to, ha? Sige, pre, salamat ka ayon. Akong atuan, akong apason. Asang ospitala, pre. Ambo ni boy! Suko na. Peter. Asa akong bana? Asa akong bana? Paningog mo, uy! Asa akong bana? Kinsa ikay pangita ni mo, ma'am? Akong bana? Basig nagpalit og pan, ma'am. Yabag ka? Nadisgrasya sa motor, mapalito ni mong pan? Oh, abi na ko, ikaw may pasyente, ma'am. Yan, nangita ka sa nagbantay ni mo ng imong bana. Baday, disgrasya akong bana. Akong giapas dito sa ospital. Oh, sa walang tanaw sa emergency ganito, ma'am. Kinsa ka, baday? Oy, kinsa ka? Nurse ko din, he. Nurse ka lang. Nurse ka lang. Unyag nurse naman, unsa may problema? Mao na diha, ang problema kay nurse ka lang. Ha? Hilas ninyo. Lo, suko man di ay. Gusto mo malipay ko? Ha? Naguba ang motor mo, malipay ko? Ha? Hilas ni mo. Asa akong bana? Asa akong bana? Asa akong Hoy! Hoy, wa diha sa emergency room. Naibaw ko. Magbuot kay ari ko diri agi. Oh, sige na di agi. Naman diha ang morgue. Huwag ka magsulti ang morgue na diha. Namutana day ka. Che! Maldita nga sa lugar. Hilas. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa di tabuan do pwede? Ang ano man ni? Ay, ako kabantay dahil pagawas sa kinan sa iskina ba? Mao tong ako nabanggaan. Nya, wa kabari kang akong tiil taon, nabanggaan kita kay karaan po kay itong iyang sakyanan pod. Sakyanan man to sa punerarya. Tigubaas motor gyud ay. Dung luuyan ni mo, dung uy, may gani kay nabuhi pa ka. Oh. Namatay pa ka. Pero tinig di malasa kay duhana mo. Impas naman sa kuslungon dahil. Ya, ang motor ni mo, patay naman. Ah, Unsa di ay? Pero mas luuy ka dung. ano man? Nakaistorya meron sa doktor. Bati kaya gisulti ganina na ako. Oo, sa banday. Resulta ko sa laboratory kay may cancer ka. Oo, sa vida. Pero may nalang na dung. O sa pwede na ha? Sa may ayo, ana, aray ka sakit sa akong, di na kumaliw ka akong tiil. Aray, aray. Ah, pero may nalang na oy kay sa uban. Na-disgrasya gihapon sa motor ang uban pero ang resulta COVID. May na lang na kaya ang imo cancer. Ginoo ko. Makilaan kay Koy. Grabe sa dila. Nabagaan lang ko sa load cancer man dayon. Dong, relax. Relax. May nalang ng cancer kay sa COVID. So, di oy, bida sa di mo. Ituyo tingali kahit as andong para maghinay-hinay nakakinulusol sa imong mga sa. Usapay po sa taga-purarya. Nang ilang mga taong purlon may nakabangga na ko. Ingon man tong taga-punerarya nga ay lang kuno kabalang ka kay tagaan lang kuno kaglibring lungo. Ain pa sa kong lungon, libreng lungon. Duhaon. Dugaon, lugsod. Pero dong, sige lang, uy magamit ang manggihapon na nimo. Cancer man ang imong sakit, at least dila ta maglisod. Kay naman kay libreng lungon. Mahal pa yung lungon ron. Oh, bida, hilom na. Buwan, kayo na kaingunan ni no, propita. Aray, mamatay, duguan ni Day. Mamatay na ko, aray! Nahakin ang asawa. Sabi sa gilisod ako diri, kubidyahan gyapon ta nga cancer ko no. Purbida. Mo nga wa ako mag-goon disgrasya ko. Mura dili man ni kamatian ako disgrasya, mura kadto ko mamatay siyang kabuang. Sao din ako taon ninyo Ate Pres, bam. Unsa man, unsa igbuhaton ako ani, palihog tabagi ko niyo. Unsa man kung kamoy pasultihon. Ready! Ading ka ito nagbasa sa City Palabras? Salamat ikato ni Reverend Father Jumare Pulo o sa iyong sekretary nga si Remark Dagasuhan diha sa parokya ni Senyor San Agustin sa Bayan Bohol. Kita mo ipabasa sa ikapitong pulong silang City Palabras na tuwing Biyernes Santo lan. Yung sabi mo, amahan ko. Di.
kuan, ganyan, ka-istorya man sekretary si Sir Mark, matod pa niya nga, nasayop ko nun sila, ako gibutang nila sa kapito, kaya ako yung pinakamubo. Ha? Ako na pinakamubo o ka nang nabasa, murag usara ka page kapin. Mo ba? Oo, siya, ikaw may ikaw may gibutang sa taas. Ingnan bita ko nga ko hilik-hila ko. Usa man paghila kay gi-istorya ra man ako nagibasa, wa may kuan. Kasi ikapilang pong da ika. Ikapito niya ang Mo na ano, pito. Oh, pero Last. ilang city palabra ta ate pres kana dili mabra sa ato din Cebu nga kuwaon ko to sa libro. Ila kanang lain, ilang lain. gikas parokya nga tinay. Oh, parehara sa ilang atong nirupil nga sige pala bra sa tipres. Oh, dili ka to karaan. Kan sa una-una ba? Oh, dili ba to karaan. Pero mas ganahan ko sa karaan. Nakingutan na. Oh, ana, manay ganahan minaw. Oh. Pareha ta tipres. Oo, ya karon kanang ang ako kapitong pulong pero ingon sila Gulyat nga bisag mubo lang ako Gulyat bisag 1 page and a half ra kanang klaro kuno kay anan mo gud ka taga radyo kay nga akong giimot pero ang title ra ang unod mura mo ko gastorya tao ang title ra katong kuan kanang sa imong kamutugyan ko akong kalag mura giimot na ako dito. Pero nindot yung karaan. Oo kay ayun nga nagingutas na ni piyong na. Kay ug ambag binuhat ko doon na mag-usay patama sa laing tao. Mao ba? Di ba? Nay ina na uban. Ang importante gyud tipres kato yung po no. Yung karaan gyud. Unya namuot ko kay pag humana ng city palabras Gulyat pa magpahawak man na sa kanang kunuhay kanang pateng lawas ka na sa kinunang gihaya. Ingon pare, rugay kay tanahuman. Na mo hawak mo stiil, hawak mo tuhod, hawak mo sa abaga, hawak mo naong sa Ginoo. Kadugay mo human oy. Ikaw mo hawak mo ko sa sige mo mahawak mo gyapon importante ang saya toras kasing-kasing. Correct. Balik ta. Ga karon balik ta. Salamat kayo Ate Pres. Okay, atong sender karon. Atong Gulyat, sender karon Ate Pres ang si usa ka lalaki. Freddy? Si ganlag si Freddy Freddy. Aguilar. Adele Freddy Aguilar. Freddy ra Ate Freddy. Pres. Kanis Freddy Ate Pres kuan lang kanang siyang pobre gyud taon kayo ba. Nga naman. Na wagil taon siya mahimo taon kanang driver mo taon ni siya sa balabal Ate Pres. Na dasmagan taon sa kuan. Ay binuangan yang iyar kong asawa mo binuangan Ate Pres kubidyaan na siya. Nadasmagan siya sa purlon nga gubaon kayo. Pagabot sa ospital ang resulta siya ang pagkadasmag doon na siya kanser. Sa Ha? Oh, doon ay cancer. Nya giingnan siya sa kasawa. Okay ra na doon cancer basta di lang ka sa una di pare sa una nga COVID. Inig ngano sa kato sa una di pare no? COVID. Kung doon na kay sakit, i-COVID ayon. Diretso. Ngano ka Sa to? ubog sipon. Iba't ubog sip kung COVID Mawalan ka, mauwaw ka mo ubog Oo. gamay kay tan-aon lagi sa mga tao. Paita. Paita to sa una. Gano ka dun? Pero karon mao Kani ni ang ato- problema Ate Pres. Kani ato Gulyat ang wapay COVID, ang magmask, muingon ka nga doon sa sakit. Kuyawan ka mo doon. Oh, pagka COVID, ang way Magmask? magmask mo ato likayan. Unsa ka ni Bab, unsa may mabasa na to diya Bab? Ningon ko sa basahi ko bambi, unsa man ning ako asawa. Ay, nanion ko niya, susugon ko niya maayo. Di ko mamatay taon ni kung sakit, mamatay ko sa inanggaw niya ako asawa. Saan ba? Kung ari ka dire sa panultihon 25 verse 24, gingon dire nga mas maayo pang magpuyo ka diha sa kisami kaysa makigtipon ka sa asawa nga tagaw-tawan. Tinuod na. Kay kuan kay siya ba kanang unsay nga ni usahay ba kanang malapas sa siya kay bisan og nar siya pang giaway basta kay kanang unsa ba hindi ko kasabot pero may siyang init og pero may ba siyang unsa ba maayon ta niyang buhato no kanang labi ng taong kay yang bana habal-habal driver man kaha ang trabaho taw sa yang bana Gulyat no uwan og init ako kay baw ko nga habal-habal pati ka puyan gani ubang habal-habal Gulyat to ang gikita labi nagkusok kay uwan kay mabasa man taon may lapira dito sa cruising mahaplag ito Gulyat ng ilang mga habal-habal na atop Oh, bitaw. kato nagdamat ta dito sa excuse me. Ato nagdapat ako bago sa mahaplag itong nagpuyo itong sa ka hotel nya ni suroy man ko na may atop ilang balabal. Sa una, daanan na sa unang ilang atop, ilang balabal doon ay atop. Pero yung unaning ubang nga tao nga init ug uwan. Nya ini ka po niya yapang singkasingkahan. Ang buot punta ya andaman og pakaon, yung naligsan mo kay sa ospital. Dili ka sigahan yang singka kay mo pay masakiton. Bitaw, tinuod. Unya ikaw may tarong dong Freddy kanang ampo lang na unya ilang kabalaka kay moy pagaing non ini mong balatian karon wa kayo ko na banggaan ng kanang awa ha ang iyang tuwad-tuwad og hinila Gulyat ang motor dili yang bana Bitaw, tinuod. tingnan siya na kano magwal mo kas motor siya wa pa mo imbasok bayan Paita. dapat iyang ampo yang bana ro mapis kayo balik o drive og balik matiwas og bayad Mau. kay kaysa
Ay nako. Iampol naku. na ka Yampo, Sir yampo. Freddy. Kanang naawa may kumos pag-ampo, pangaliya, ilaban na mag-umutang na human sa Semana Santa na pag-record na mo dire. Kanang na ang kay pung pa dire, ug ari ka dire sa ang kasulatan gihapon nga naayo ang tao pinagi sa gahom ni Hesus. So kuan lang kanang ampo lang aron matigayon sa kay mulabi na imong trabaho in taon nga habal-habal giyahan ka pwede sad kag manawag ni San Rafael Arcangel kay kanang siya mao ni patron sa mga kanang kanang guide man siya og guide ug mananambal sa mga nagbiyahe siya may guide sa nag-drive sa mga karsada, naglawig sa kadagatan o sa mga naglupad ng mga eroplano. Aron sa ingon matigayon ka. Ingay sagdal lihok na lang imo ka Goliath oy. Bitaw, lihok imo. Lihok lang imo. Mao na importante. O panagamot lang O imo. nya ito ana nga na kanser ka bidoang nga ka na imong asawa taon ay. Tuom kag kanser ipakita resulta og na kanser biyo ka wa ka bidoang sa imong asawa. Oh, pero- Nagdasbagan naman ta. O pero ako nakarelate ko Goliath kanya amang ko'y cancer. Inomdom taong kong kuan part Gili Dilmar nga iniksyon na to musulti man ko nga duhanan ko katuig yung taon tos Gili pantay ha abang ka mong Goliath o duha ka tuig wa pa ka ang taon na unang taon siyang lakaw dili ta ka buot oy oh Ati tinood na di na natungog naman galing sa Pelita Corrales kuno nga namatay dili ta ka buot oy pupunta ka pabito sa manghod mag-uon ka ng cancer nga naman ganing uban dili ka matay kabuntag namatay ang silingan mo Goliath ay tagiyag sound system perting tambuka perting piskayag lawas kaog inasal pagladok sa beer dito pa hulop og dito patay tinood na. Naputoy artista ba no nga suportin niya gaon anang kanang pasayan or unsa pa na diha atong pasayan Oh, katubang pag giatake diha dayon ba nagkaon diha sa lamisa sa pasayan Kinsa man? pati niya kaon. Artista to sikat sa una. Kalit lang sa Pilipinas Pilipinas, lalaki. Di parehani ko si Al Francis Paris gab sudan ay sili raw jab nantika ang isda lamig. Mo ni paborito tao niya. kaon Sili. siya kana si Juan Consel Francis may na Silig niya. pong pang attorney Barte may nahingaon ko na tag sili kay nindot ko na sa atong immune system labi na sa mga ubog mga sipon ko hingaon kag sili Sipon. kanang hang Grabe ka na. mo dito magluto sa attorney Barte bisag buwan kay butang sabaw gamay butang kanang hang Oo. Oh, hang bitaw. Importante hang. perting kao pisayan perting ina namatay Nga naman. Di ba may mga Oo. Uy, lahat itong ako eh. Nga naman. Bisag tutukan pa ni babayo, manuliso ko noon. Salamat mo pinagan. Ito naman yun. Wala ko ang puzzle.